Taliwa sa pagka-highly urbanized city sa dakbayan sa Sugbo, nakita ang dakong potensyal niini nga mamahimong food terminal sa rehiyon. Samtang subling pagkuha sa titulo isip Mango Capital sa nasod, kabuuton pagbalik sa syudad. Aniya ang report. Gilagdaan ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla ug Direktor Salvador Diputado sa Department of Agriculture Region 7 ang Memorandum of Agreement kalabot sa pagpalambo sa agrikultura aron paghimo sa dakbayan isip pilot area sa food terminal program. Gigahinan kini og 14 milyones peso sa Department of Agriculture aron matukod ang infrastruktura nga mahimong bagsakan sa mga abot gikan sa ubang mga dapit. Anything that is food, murag converge din hindapita. Then anak na ang delivery, anak po ang distribution. I would like to express our gratitude to the Department of Agriculture, Secretary Dar, duly represented by the good Regional Director, Attorney Diputado, for this opportunity, the establishment of the Regional Food Terminal, making Cebu City as one of the 4 pilot areas. Samtang palambuon ang pagpananom o mga fruit-bearing trees sama sa mangga, diin na ila ang syudad kaniadto nga mango capital sa nason. Sumala sa mayor nga 70% sa luna sa syudad bukid nga haom kaayo sa programa. Dili lang ang mapagpananom, kundi apil usab ang industriya sa kahayupan ang palambuon. To revive the lost glory of Cebu as the mango capital of the Philippines, by using the students of Cebu as instrument in replanting of mangoes. This will also be an opportunity that our farmers from the mountain barangays will no longer be, shall we say, be taken advantage of by middlemen. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.